Gibutyag sa usa ka amahan nga dili niya intensyon ang pagdunggab ngadto sa iyang silingan nga nidukol sa iyang anak atol sa ilang komprontase. Human siya masayod nga gidukol ang iyang 4 anyos nga anak nga nakasaghid sa abaga sa iyang silingan. Human sa hitabo, mitahan dayon sa Cordoba Municipal Police Station ang suspek nga si Marlon Entero, 30 ang pangidaron, taga Purok San Lorenzo, Barangay Buagsong, Cordoba, Cebu, ug nitugyan sa mga otoridad ang napo ka pulgadas nga mahait nga hinagiban nga gigamit dihang nadunggaban si John Remark Tabo-Tabo, 29 ang pangidaron, residente sa nahisgutang dapit. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan sa Cordoba, ilang nasuta nga ang biktima ug ang suspek nagkalalis pa sa wa pa nahitabo ang pagpanunggab. Human giingong ni sumbong ang anak sa suspek nga gidukol kini sa biktima. Gikomprontasi sa suspek ang biktima ug nibadlong nga wala lang unta dukla ang iyang anak. Nisulod sa ilang panimalay ang biktima ug didto na nahitabo ang pagpanunggab gamit ang usa ka kitchen knife nga naigo sa dughan ug buko-buko sa biktima kinsa nalandig karon sa tambalanan. Nangatarungan ang suspek nga igo lang siyang nanalipod sa iyang kaugalingon, sanglit siya man ang gisung sa biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.